Naanaputa karon diri sa abandoned school gym kung asa nahimutang diri lang sa madaom. Matud pa sa mga tawo nga nakasinati diri naa sila mga nadungog o mga na feel nga something creepy. Kung unsa ni kabibo nga gym sa una, mao po rin siya kamingaw karon. Year 1980s to 1990s, bibo kuno kaayo ning diri nga gym. Ug sawa dama og sa mga nanglabay nga mga panahon, igo na lang gyud sa handumanan ang tanan. Ug gianam-anam na pagkaon sa mga sagbot ang usa ka nindot nga gym. Kung isa ka sa mga nakaeskwela diring dapita sa unang panahon, palihog ko comment o share among mga kaagi sa una. Yan napoy something nga murag nagparamdam. Magdianino sa sulod. Tulba jud, tulba gid siya sa sulod. Mo unsa ni siya murag backstage guro siya diri Dili ko siya unsa ni diri. Oh, guro lang. Kaya naman lasod. Ay, runtay ko bitawan kayo. Adlok Si ligo. mo kumakuan. Madlok ligo. Si mo kuya man ino, sti ko kuya man. Mujagan ta ba? Ka. Isog lang gino. Adlok ligo gili. Karawan mo dami. Tapi Jesus name, tabi-tabi po sa mga nagpuyo dara. tapi Labi intensyon nga maghilabot. Kung sa gusto makakita sa full video ani, palihog abang-abangi lang kay atong i-post diri nga page og palihog sa pag-share og daghang salamat sa pagtan-aw.